VM-800 mic condenser, guys. Let's go. Alright, so ano ni karon? Ato na yan bag ya guys. So relax lang mo diha. Ato na i-open ni layo para manigikan ya. Dito kayo, hindi na natin check dad. So ano siya, gigani siya sa ilang mo sabaw, gigani kayo. Basta mo na siya. Ang career ani kay GNT. So, tuwaring manumanuho na, kumot-kamuton kami. Hugas tayo kahuman dapat. Isip ng kamuton eh. Alright, nakita na lang ang pangalan guys. Good vibers, nakita na lang ang pangalan. Ayos kasi siya ganang ko ano, sudlanan kay naay ka ng usato ka na, kanang pabuto ba? Kanaging babos-babos. Oh? Nice kayo, nice. Alright, yeah, I approve ka. Mo na ni siya guys ha? Lapit, tawagan na to. Oh, saba may inay. Alright guys, ang name ani niya is Nag-vlog ng Studio Microphone Series. Alright, internet karaoke, PC recording instrument, recording and etc. Professional large diagram studio recording microphone. Oh, mahal ni sila. Wow, sana all. Duha ka buok? Oh, select the best ka. Oo, kanindot. O buwagan ka sa usa, napakay option. Ha? Ay ka balakaw. Ay sig saba, Brad. Ito no. Ba, ano mo? Okay, padung na ta makabli ha. Di ka naman siguro nag-China. Ginsenset na na. Ko ay mahugas mo ta. Maligo tay kahuman ha, maligo tay kahuman. Guangdong. China. Kita ng China. Guys, dapat mag-unboxing mo karon nga kuan, karon nga kuan sa tong kuan no, sa tong panahon. Maligo tay kahuman. Sana all. Kaya tanan mo kalbuol daan. Ano, ilan na lang gidisinfect. So, here we go. Ay, yaman. Nagari ang microphone filter. Microphone filter ni siya guys, ani. Wow. Sana all. Naasad ang kuan niya. Kang sa ni broadcasting guide niya. Asa mo bayad, ani? Filter ni siya kaya ron ang katong mga taong dag sakit mo ginabuhi. Ari diri babag, ari diri. Paminaw mo. Goodbye first. Gamit kani siya ninyo. Katong mga tao pasakit ninyo dapat may filter. Okay? So ang kani kamuka sa ninyo sa. So nasa instruction no so sa box. Mao ni siya sulod sa box tanawa. Si Dito GR. Sa muka ng GR. So, ang sunod sa box, na-adri ang yung guide niya, instruction, na filter ang una, yung next, Kaya mo manano eh. Dagan pa mang. hinihinay ko ka, ulo-ulo, Sana all. pwede rin sa nisya, kanang kagay mo niya, mga buwag yung baso, pwede rin po niya, diretso na po, Saan? next, kay ang power cord, yes, microphone, direct sa muka, ay, sig sabo. What's up, good vibers? We're back again. So, muna yung sulod na. Ano ko, guys, pasensya na mga ganang nasa inyo makita ba? Paano siya kanang admin na siya, admin. Muna yung sulod guys, ano? Adapter, gigas microphone, padung sa cellphone. Paningo to ito ni Muso. Sunod, arita sa kuan. V8 nga sound card. Bugat-bugat lagi. Bugat-bugat. Ayos ko siya guys, kay kuhan siya, bugat-bugat siya. So, tanawa, the sound card V8. So, tanawa. Yung Jordan, abot na. Siyahan, what's up? Sa charger. Sorry, paningot ko ba? Microphone na. Wireless. Kasi siya guys, sunod nag-ip-im. Ang iim, sunod nag-ip-im.
Nice siya, bukat siya, nindot. Pila na siya? Nice. Naitulo ka, kuhan siya. Tulo ka wire siya nga mag-connect sa... Pila na siya? Chillax ba? Chillax. Nag-live pa siya, nag-live pa. Siya kayo guys, kay naimusod nga taga... China. Taga China. Osaka, Japan. Tulo ka book yung pakapin nga kuhan. Tulo ka book pakapin niya nga cord. Power cord. Ang usa din, marag audio cord. Siguro niya, charger, diretso na. So, maano siya. Ano gold ang color ng mic? Silver din. Ay, salamat. Dara, ang gawas na. Na. Hindi siya. Murag, baliw na, murag sugangan. Murag suga. Cute. Describe. Manindot sa Alright, okay, describe niya. Kuhan ka siya, kanang elegant kaayo. Kanang, usa na? Basin usaran Rich sa mind lugar. kid kayo ang... Usaran na kasi mana. Rich mind kid kayo ang niyang color ba? Yung forma. Laisyo kaayo. So kanina siya, murag holder niya siya sa kuhan microphone. Wow. Sabi na siya. Wala si balik ha. Niya kanina siya, kuhan niya siya, table ni holder sa table. Karon ari ni siya, ari mo barog ba? Mo barog ang microphone. Ang table, order pa. Ang microphone holder may Double nabot. table. Ari kani mo ni siya, gamit ko ni siya guys, di kanang naglagot kasi mong kontra ba niya. Dili kontra, naglagot kasi mong fan. Nga di pa to, way lugpit ya. Lugpit, lupon mo mayo, malugpitan mo na. Sige na. Sige na. Bye. And last but not the least, no? Mao ni nga siya ang stand. Kani, gamit kani. Og na yung mga badlungon kayo, way gupon diha. Sila basta. Tay. Guban din. Usaro ba rin kasi mana? So, problema, yun sa ni. Pwede ra ka, awa ha. Quang. Oh, mas wala. Kaya wala. Ano? Taon ni mana. Alright guys, mga na siya no. Ako nang gi-unbox ng VM-800 microphone condenser. So mga na to siya ang sulod tanan. Thank you so much, good vibers, and good morning, stay safe, God bless, and stay healthy like your boy. See you at Good Vibes Music Only. Okay kayo.